So arita sa tuang nga mga isgutanan sa garon na kay kaning ni ang arita mga sukin tigpaminaw sa impeachment sa kadaga man ang utana kasamang Benji hatagi ekonomi o kanang naang kuanmi kanang hatagi ekonomi kalinaw niining nagumo na mo nga huna-huna. Kabahin aning impeachment article of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kay si may buntag sa ninyo diha Ma'am Tisay o Tisoy, happy fiesta sa Korte Baod Hitapi Bohol. May buntag nyo diha, happy fiesta diha sa Arog way lata nga humba diha. Okay, unya kaning ni adjourn naman unsa may mahitabo ani karon ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kay ni adjourn naman mga sukin tigpaminaw ang 19th Congress unya ang Senado. Ang impeachment court ni adjourn na. So sa gihapon lain-lain mga sukin tigpaminaw ang mga opinyon sa mga yano nga mga Pilipino, sa mga eksperto, maingon man sa mga eksperto lain-lain. Nabahin ka sa mga nistor. Dunay mo ingon, labi na tong mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte mga sukin tigpaminaw nga katuyan mga dumadapig mo ingon nga wa na. Ana na dayong kamot. Kasamang nistor. Ana na dayong kamot nila nga wa na. Patay na ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Katong mga anti-Duterte. Ang katong mga anti-Duterte moingon sad sila nga mo nang ilahang gihinganlan mga sukin tigpaminaw og hudas ang mga senador nga 18 ka buok. So ang katong mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte nalipay sa gihimo mga sukin tigpaminaw sa impeachment court. Ilabi na ni adtong 18 ka mga senador. Nalipay sila. Kaningon sila, wa na. Patay na gyud. Patay na gyud, dili na gyud makakamoy ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ari sa gas mga anti-Duterte, anti-Sara Duterte, ingon sa sila nga kisabay namatay oy, way namatay. Anya ang ilaha diha nga kanang naang nawagtang nakuno ang ilahang gibatikos og maayo ang kadtong mga senador nga ni uyon nga ibalik ang article of impeachment dito sa Kongreso. Ilang gibatikos og maayo gani lakip mga sukid tigpaminaw ang pare niingon ang pare sa iyahang misa. Ningon ang pare nga kadtong 18 ka mga senador mga hudas kadto. Unya kadtong tuang 5 ka senador maulamay hero. Sila lamang mo'y hero. Matod pa mga sukin tigpaminaw. Asa mo na lain-lain og mga kay ngano man og are sad tas mga eksperto medyo laom na kaayo sad ang ilahag level kasamang nistor. Mingon sila nga sayop ang dunay mga eksperto nga moingon sayop ang gihimo sa impeachment court. Duna say mga eksperto nga mingon sad nga okay, sakto man ang kanang naang gihimo nila. So dunay niingon nga ngano man nga moingon man nga nganong moingon man ang mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte nga patay na ang impeachment. Tungod mga sukin tigpaminaw kay napupos na ang panahon sa 19th Congress nga mutuki ni ini mga sukin tigpaminaw. Ang pagtuo sa mga dumadapig sa mga Duterte labi na katong niingon nga patay ng impeachment kay dili matod palagi kuno makalabang or makatabok ang impeachment, ang article of impeachment ni Vice President Sara Duterte ngadto mga sukin tigpaminaw sa 20th Congress. Straight to the point. So di naman. So muna nga kanang nang uban maingon nga mobitaw to nga para mga sukin tigpaminaw ng matod pa nga sa mga karon ra ba puro ra ba sila ni gamit og puro ra ba sila ni gamit mga sukin tigpaminaw og Dios
Puro ra ba sila ni gamit og Ginoo? Puro ra ba sila ni gamit og Espiritu Santo kasamang Nestor, ha? Ngano man? Si Senador Bato de la Rosa ningon siya nga ako ang kaning amo ang desisyon din dili ni amo tumo-tumo kay amo ang nahusahan ni tanan unya guided by the Holy Spirit ko. Ha? Guided by the Holy Spirit. Pagkadungog karon ni Senador Risa Hontiveros, ha? Lingo-lingo ha? Lingo-lingo Senadora Risa Hontiveros. Unya kun imo sa pangutan-on si kani Senador Laila de Lima nagpanakla siya, ha? Nagpanakla nga nagpangagot ang ipon, ha? Unya pagkadungog karon sa mga prosecutors, kinsa man ni mga prosecutors maone ang mga pinili nga mga congressmen nga mubarog isip mo prosecute ni Vice President Sara Duterte. Kadto unya lakip ni ana nga mga prosecutors kadtong mga congressman nga member sa Quadcom. Lakip ni adto dunay mga member sa Quadcom nga nahimong prosecutors. So pagkadungog nila nga gigiyahan des balang Espiritu Santo si Senador Bato de la Rosa, magpamisa putag ato pong pabunyagan ang impeachment, ha? So tuod man makasama gikinigit kuan man ning ato ni Rofel gipakita naman ning video pero pwede lang to ipakita kakasama ang Gerald og balik. Pagkakuan nilang kuan naman dai si Senador Bato de la Rosa so ato sa unsa may gibuhat. Ang gibuhat sa mga congressman nga mga prosecutors o kadtong mga ni-file sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, ilang gidala ang mga dokumento dito mga sukintig paminaw, ilahang gipabindisyonan sa pare arong mutugkad ang Espiritu Santo. At anawa, asa man to kasamang Gerald, ipalihog ko na kana. Ari katong usa. Ayaw lang sanay, ikaduha lang sanay kay kato maning si pare nga ni si father, ha. Ningo man nga si father may buntag sa mga pare na to na minaw, ha. Walay personalan ning ato father, ha. Pero arita sa kuan sa, kanang nang arita sa kaning niyang katubitong nagdala sa mga dokumento sa article of impeachment tingali to kasamang Jerome nga ilang Gerald kana ilang ipamisahan, dito in town ang mga congressman in town portig yung pagka subuag naong labi na to mga prosecutors pagkabut-ana yung naong amoy pagkabut-ana lagi ang naong kasamang Nestor murag yung dili makabuak og baso. Di ba naaman to diha kasamang Gerald ato kuno ipuan to ato kuno tong kanang naang pakita kuno katubitong mga kuan ba katong mga dokumento nga gipabindisyonan ito pare gihalad nila. Di ba kana magmisa ta kasamang Nestor atong ihalad o atong taga probinsya ta atong ihalad mga butig, kamoteng kahoy, saging saba, saging tundan, saging lakatan baka nya do na bay bugas bisag bugas bakang mais or kana bang masyaw man sa amo kanang yellow corn. Nya ari sudah na kay kana anak halad nimo dito na kay halad, kay halad ba? Nya do na pay katong sibot halay dala dito sa tubangan. Kaning ilalahi lahi. Asa man ni kuan na kuno kanang naang ba to diha kasama nga Gerald katabi ko ato kunong ikuan kuno. Ato kunong ipakita kuno na ikuan nga naa dito si kato na si Luistro, na dito si Luistro na si kani tara. Asa si Reso hagid ay Joel Chua ay kanan Chua, Joel Chua ay tara. Unya kanang nadaghan kayo ana nga mga kamera daghan kay mga kamera na tanawa bang timbog ata na ilang mga naong ay Luistro ay Luistro ilang
iyang gidala dito. So kining ni maon ni ang ilaha laging gi file dito nga kanang gihimo nga article of impeachment katong ikaupat ka sa mga Nestor. So nagikuan dito nga kinahanglang 10 days makuha na tanan, mabasa na tanan dito sa mga congressman. Seryosoha sa mga congressman kuno membro Quadcom. Amo ni mga prosecutors seryoso kay naon kani usa ka adlaw ni file anang pitsa 5 mga sukin tigpaminaw impeachment ikaupat nga impeachment pagkahapon automatic. Automatic pagkahapon. Automatic pagkahapon kani tanan nga mga dokumento. Sigurado ka nga nabasa ni nila mga sukin tigpaminaw sa mga congressman? Nabasa ba ni nila or ang kadto lang tanawa tanawa pakaseryoso gyud. Seryoso kayo ana dia diri ay si kuano asa seryoso oy. Tanawa. So kinahanglan nga kuano gini tanawa Joel Sowa So portin pagka di aman lagi parehog naong ni kuan kan Himior Labilia. Kaya dato ni tanaw Unya ang pari nga nagwali ang katong pari oy nya katong paria nakamayon ko atong paria. Nakamayon ko atong paria katong gawali. So nakaningon ang pari nga kadtong mga senador nga ni pirma nga ibalik ang impeachment, ang article of impeachment sa Kongreso, mga hudas kadto. Tanawa. Nakaron ato ning hatagan og pagtagad doon mga sukin tigpaminaw kay kanang na ang akuan man puti seryosoha ang mga congressman nga makaingon jud ka nga mga buutan kayo. Makaingon jud ka kun imong tan-awon lang ang naong ba. Tanawon nimo nang naong tanawa bidisunan sila dungo-dungo pa kuno hay. Nga kanang na ang makaingon ka nga buutan kayo ug wa ka makahibalo makaingon ka buutan. Kaingon ka nga buutan perasas congressman di na lang ta. No, dili tanan dili tanan, dili lang nato kuan, dili lang nato dapigong ang kuan. Ari lang ta sa kaning ko pero kasagaran gyud oy. Mga congressman murag nay mga tarong nagoy diha murag pila na lang kabuok nagoy. Ato sa nga ato tanawang pare ang pare tanawa karon ang pare purtiging isuga nga nagwali oy. Grabe. Kanang na ang pare purting pakaisuga mga sukin tigpaminaw unya gi batiko sa diag maayo ang mga senador nga ni kuan ang ni pirma lagi. Karon taw tana ato paminaw ang uban nakapaminaw na ani ang kuan sa pare pero iyang punto ato ipadungog ninyo ato ipadungog ninyo tanawan ni nga pare ba ni usam ni pare Katoliko ni nga pare kasamang Nestor or sa Aglipayan. Aglipay ni nga kuan og kanang saang sa di padungog ni protestante kay karon taw dato ni hatagag pagtagad makasama tong balikan ang pare atong paminaw ang pare niya ato ang mga sukin tigpaminaw nga kanang dugmoko nang iyang mga katurong kanang nato abang kuanon ba ato ang anam-anamon og kanang nang analisar kaning iyang speech karon